kinahanglan atong tawagon, atong isuon, makahatag karon og kuan marigsunan no sa iyahang nahitabo. Salamat kayo. Atong sugaton sa masipang pakpak Brother Sok Fernandez. Salamat kay Brad Adam. Ito yung indutag yan mo pambit, Brad Adam. Kining muingon ko ninyo nga di na lang ko mo hatag o kining testimonyo, basta the truth of the matter, ang labig yung nahitabo mo nga kaibungan nyo kayo. Bueno, ako yung pasanginlan, kay may sa datong tuyo po panom, simba mo ko, 5:30. Kay pasalamat mo ko, kay nga akong apo nga ipirahan og grabe kayong operasyon, dandak. Kanang tinae nga nagkapos, sa purti din sa kita ko nun yan. Karon, tayo man, successful man operasyon. That was September 2, Huwebes, alas 5:15. Mo'y pagkitabo. Nga, giguroy mo ko sa tanker, nagkarag-karag akong skana, kadi na out of control na ko. Pagbuhi niya, dam ako sa tanker, niya bahug ko dito laong sa kanan. O niya, out of seconds, di balik, nikalit ko, nahibong na ko kay nikalit ko, tindog niya nagawa. Doon na din itabo, within. Ang akong amigo nga, batid sa kayo sa, hindi ko siya, among gi-review, Brad Sok, naliksan ka. Niya, ano na kong argue, basta, ang tinuray mo nga, doon ay gahom nga nagtun ako sa gawas. Dito ako. Sa magagahom nga Diyos mo nang wag yun ko, pag-abot ako simbahan, naghilak yun ko. Naghilak nilis kasubok, kalipay. Pasalamat sa Diyos sa iyong pagluwas na ko. Si Brad Chua, batid mag-ini sa kining mga gadgets sa mga ingon ko siya, I'll argue with anyone if they oppose. I believe it was a miracle. Yang gi-review, gislumos yun, gibutangan, paghihayag makita. So, wa ko magkuhan. Dahom. Ang ako gihibawan nga pagkahug na ko out of seconds, guwa ko. Bangon ko kalit, dili naman to ako. Pero ang ako arong ipambit ninyo kay apologists man the defenders of the faith. Ang unom kasala batok sa unang sugo. Usa man ang unang sugo. Dili ka magbaton og laing Dios sa akong atubangan. Og dili ka maghimo mga lilinog nga larawan sa mga Dios. Dili ka magsimba nimo, alagad og mo papa kanila. Kaya kung nagaduaw sa kastigo o silot sa una, ikaduha, ikatuloy, kaupat nga kaliwatan. Ya Exodus 24:3-4. Ang una na yung sala patok sa unang sugo mo ng idolatria. Kanang musimba ta, tao ba, bahandi ba, katungdanan ba, o mga larawan ba, mga bakak na Diyos. Mo na idolatria. Idolatry. Naibawata sa Jeremias 44:3, nga ningon si Yahweh ang Diyos, bukal ang akong kasuko, kanila nga nagsimba og Diyos, mga Diyos nga nila hili. Wa kay makailang ilang ginikanan. Muna pong sige, bukal I am rebuked to anger those who worship other God and they not even know what that God is, even their fathers, their ancestors. Yaon sa may exulti ni San Pablo sa Roma 8:4. What is idol? Nothing. Idol is nothing. Yung ang Belpior, Diana, Jupiter, wa may Diyos, wa may Diyos nga nag-exist na, so nothing. So muna ang idolatria. Pagsimba, palitan, wa na ko'y ampo Ginoo, wa na ko'y simba, kay sige na ko'y pangitag kwarta nga madato, kung pagkay pastilan. Muna ang idolatria. Okay, ang ikaduha mao ang ginganlan na to o definition. Na nasa Roma 16, versikulo 16. Hibong si Pablo, Espiritu Nabi nga pag-adto nila, doon ay crowd gatherer sa kababae, ngayon nagsulti tuhuan sa mga tao. Pwerte na nambong, pwerte na minaw kanila. Ang introduksyon nindot kay, hear the man of God, sent by God. Listen to him, to them, because they have the news and truth of salvation. Muna introduction babae. Paminaw mo ning duha ka tao.
kay gandaan ning mensahe, mga sinugo ni taas. So, mga tao nagtapok. Pero tinuray, ang babae, gigamit siya wa. Aron nga ipangguwa, ipaglakaw na nila ni Bernabe ug San Pablo sa gawas sa laing dapit. Siya na ipupuli. Katuhuan na siya kay believable, credible man si San Pablo ug Bernabe. Gi-cast out ni San Pablo. Lagtiw ang yawa. Ang babae di nakatagna-tagna, wanay gahom. Gigukod sa mga agawan. Kay ulipon man itong bihana. Gigukod si Pablo ug Bernabe. So that is divination. Inumdum mo di Espardo, dahil gidungog nga ang Santo Niño mo sayaw, divination mo na. Sa mo na ituyo Santo Niño mo sayaw. So, pag-ato na ko, nagtanaw ko, kamot mas tao mo gilihok-lihok, di man ang Santo Niño. So, divination na. Unya, ang ikato, ang ginganlan o irihiya. Kanang manudlo tag sayop, manudlo tag supak sa Biblia, supak simbahan. Katulo na. Gikan sa idolatria, divination, ikato, mao ang irihiya. Nana sa Tito 3, 9:10. Niyo si San Pablo, kanang tao, nagsulti, nagtudlog bakak, badlungan na. O kung dili siya patuo, si kaduhan akong pagbadlong, isalikwa kay makasasala ng tawanan mo ng irihiya. So, anay kalibutan ng uman ng mga laing relihiyon, di committed against the first commandment. Ika-4, mao ang sacrilegious act. Kanang naa sa Salmos 34, 4:9. Salmos 34, versikulo 4:9. Ningon ng Diyos, ang akong makaaway, nagdagmasog martilyo, musod sa kong templo, dugmuko nila. Ang akong mga kinulit nga larawan, sunugo nila ng akong balaang templo. Akong nga balaang simbolo. Ako na makaway. O sa may tumbas na, Ezekiel 28:18. Ezekiel 28:18, nga katong nagpasipala sa templo sa Diyos, sunugon. Kuyaw kayo, sunugon. So, mao na nga natong sacrilegious act. Na itong ipuspos ng biniditahan ng mga larawan sa mga santos, sacrilegious act. So, primero, idolatria, ikaduha, irihiya, ikato, ang ikato mao ang divination, ikaupat, mao ning ginganlan nato og irihiya. Ikalima, mao ning superstition. Kanang superstitious belief, dili malikog Biyernes kay makadaot ko noong na kasal ang pamanunon ug pangasaonon kung bendisyon Diyos pare maginilugay kinsay makatunob sa tiil. Kaya ang babae kay makatunob sa tiil siyang bana, dili ginamanders bana. O ang bana kay makatunob sa tiil sa sawa, dili ginamander di saya. So superstitious belief na kanang pagsuong sa lungon sa may meaning na just practice of the olden days, ato lang gisunod. So, mga superstitious belief. Pagkonsultag mga panghimad, konsultag mga espiritista, asa mabasa? Deuteronomio 18:10. Hinginli kinis katilingban na suko kuning matawana. Ang mga nagpatutuo, ganun na mga anting-anting, konsultag mga panghimad, konsultag mga espiritista, kaaway ko na. Unsa na siya? Patuto, superstitious belief. Kalima na. Ang ikaunom katapusan o ningalan og infidelitas. Infidelity. Tao, hinimos Ginoo, pero agi ilanan nga kana siya doon ni Diyos. Why retratos balay sa Ginoo, di manguros, di mo ampo, di magrosaryo, di mo simba. Why God? Atheist. Infidelitas. Ato pa, wala na siya fidelity. The reason why He is here, He is created, and He is pruded by that knowledge and love for God, to worship, to pray God. Wow! Yan ang Biblia na sa Hub 8:14. Ang mga taong way Diyos, putlo ng ilang paglaw. Kung sila kusgan o gamhanan kuno, ang ilang kakusgan samara sa kahuyang sa balay sa lawa-lawa. 21:14, Hub gyapon, 21:14. O kini mga tao hana maingon, unswa kay labot na mo Diyos pahawa ug naa ka. Wa may makinaglan kanimo.
Wa mi kinahanglan nga magampo nimo, wa mi magansya pagalagad kanimo. Mao ning mga tawhan ang hinahanglan nato infidelity, no? Infidelitas. Why Diyos silang kinabuhi? Di modo, mahibawa nato ning unom ka mga sala, batok sa nang sugo. Idolatria, erhiya, divination, sacrilegious act, ang superstition o ang infidelitas. Di nata makailagdo na ba'y ginuuning taman na. Kaya di mo simba, di mo guros. Masama itong katungdanan, upat ka katungdanan sa Diyos. Paguna, magtuon ta kaniya. O siya sais-sais, wa ko magkinahanglan sa inyong mga halad. Kaya kung gikinahanglan nga magdugang ang inyong kahibalo, mahitungod ka na ako. Matod pa sa Diyos. Magdugang ang inyong kahibalo, mahitungod ka na ako. O siya sais-sais. Isaiah 5:13, daghan sa kong katawhan nga ilad o nahulog sa kabakakan, kay kulang sa pagtuon sa akong napulong. So, study the Word. Read the Bible. Listen to the priest, the ministers, atong Catholic ministers, atong Catholic faith defenders. Study, defend the faith. Mao ni una natong katungdanan. Ikaduha, mao ang atong kamayan ng puon. Kaya kung mag-ampo ta, sa metabo, 26:41, San Mateo 26:41, San Mateo 26:41, si Pong Nisos, ampo mo kanunay, dili mo mapildis panulay. Niya, so, huyang ba kita? Ha? Kuan kita ka ng, dali kitang mapukling sa mga tintaw, mga matahom nga talanawon, 8:9, mga lalaki, ayaw pagtanaw sa matahong nga babae, kaya dali kang maibog, hangad sa langit. Oh, ikaw nga mo sa langit, Ginoo. May pagabuhat, praise the Lord. Oh. Masa mo na, anong dita ka sa? O niya, yes, pag-ampo ka nun ay. Ikatuong atong pagsimba ka niya. Not only Sunday, but other days. Kaya kanang kalawata, usa sa mga requisites nga importante kayo, nga wa kay sang mortal. Sa ito pa magkalawatan ka kada adlaw, meaning wa kay sang mortal, kaya di makakakalawat o kada adlaw. Yan, nagkalawat ka kada adlaw, hiyabtan tas kamatayon. Praise the Lord. Kaya pagkalawat, panalipod sa, gihatag sa Diyos nga panalipod na to, batok sa sala, o batok sa mga buhat siya. Katong hitabo na ko, buhat gito siya, kay musimbag ko, kay pasalamat gito ko kay nga akong apo. Usa ka gabiin, pagkabuntag habtan pa nako, muligid naman, mulingkod naman mo. Ang iyang prosesyon gilain kay sakit kay low, mamatay ko niini. So gipadahan ako sa ospital, kinasa amigo sa doktor, gioperahan na yon. Kunya pag pizza dos service gideklarar nga humana sa ang iyang hospital stay, iyang pagpuyo, bayad na lay kuwang. Mao na purti na kong lipaya, pauli ko, nangita kong ibayad, ikaduha, punta gyud ko simbahan. Mao tay ginagatan ako nga kana na yung pagkalawat. Panalipod sa na nato, batok sa tentasyon o batok sa mga disgrasya. So, unsang upat ka katungdanan ngadto sa Dios, pagtuon kanunay siyang pulong. Kaduha, mag-ampo ta. Ikaupat, masimbahon ta. Ikaupat, mosangyaw ta. Sa pulong sa Diyos. 1 Timoteo 4, 13-16. 1 Timoteo 4, 13-16. Tuon pagayo sa pulong sa Diyos. Ikinabuhi na, kuya na, itudlo sa uban, kaysa imong paghimo niya na, maluwas ka. Maluwasan ka itong nagpatalingog ka nimo. Double salvation. Maluwas pa ta, maluwasan ka itong namati ka na to. Daghang salamat. May gabi kanatong tanan ng Diyos. Magapanalangin. Praise the Lord. Kanya doon na tayo, Dong Jong, murag, atrasado na ba ta? Doon na tayo pangutana? Dong? Wala lang. Oh, thank you very much. Yeah, nalangan ko pag-amot dire, kumanami sa programa sa DYRF. Naghiyos kalit ang ligid na ko. Wala nga, standby lang mo dito. Tawag ko sa akong kining pagumangkon niya, more,
ana sa ya paabot na mo. Bay man may mga 7 o 8 o siyam ba sa makasakay ta kay dako man. Salamat Radam atong idolo buutan sa kay natong pangulo. Kamo mismo akong hibaw-an nga kadaghan wa gyud ko kakita tanang makauban nato. Kabantay gyud ko naniid gyud ko di gyud mi bahon tabako kay di man nabako. Yari san minom uminom gamay ra di magkupog. Kaya akong amigo suod kay kumpare nako patay. Cancer the lungs. Kung sa sakit, cancer the lungs. Ngano kay sa batanon pa kayo mahalon kay sigarilyo, sigig panabako karon nga 80 ng edad galisod pagginhawa pag at hospital cancer patay. So mo na mga igsoon kamo kita mudilo man ta ayaw panabako. Uminom gamay lang para sa kuto-kuto 1 Timoteo 5:23. Timoteo, inom og jutang bino, tambal sa kuto-kuto. Galatias 5:20, pero pala hubog, dili pasudlon sa langit. Na ayaw di kita maghubog. Thank you kayo, God bless. Salamat Brother Adam. Amen. Magampo ta. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, langit ng Amahan, langit nun nga Amahan, maayo ug maluluyon ka na mo. Salamat sa iyong pagbantay ka na mo. Panalangin ni usab ang among panay, ginikanan, igsuon, asawa, mga anak, mga parinti nga malayo sa COVID-19 variant Delta, kay daghan na kayong nangamatay. Ginoong Diyos, maluoy ka na mo. Mahal nga Birhen, among inahan, sultihi si Sus imong anak. Maluwas kami, nining katalagman. Padayon kami sa pagbuhat, nining hagit sa pagbara, pag-ali o pagpapag sa mga pulong sa Diyos. Dahigon ka, Ginoong Hesus. Salamat, mahal ng inahan. Salamat sa Miguel Arcangel, sa mga angeles, sa mga santos, o ni San Jose, atong patron sa dinhi, San Jose guni. Pero ang patron dinhi, mao ang Birhen sa Carmen. Salamat, may gabi istaran. Okay.